Giklaro sa Cebu City Police Office kon CCPO nga dili mga sakop sa Philippine National Police kon PNP o mga Philippine Drug Enforcement Agency agent ang miransak sa duha ka balay sa Barangay Inayawan ug Kugon Pardo niadtong Enero 31. Unang gikataho nga napo ka wala pa mailhi nga mga tawo ang napakaarong ingnong mga sakop sa pulis ug mipugos pagsulod sa balay sa mga reklamante. Mibutyag ang Deputy City Director of Operations sa CCPO, Police Lieutenant Colonel Maria Theresa Makatangay, nga ang mga ransaking incidents kalapasan sa ilang standard operating procedures kon SOP ug dili binuhatan sa PNP. Wala man tayo nga operation no nga magbonet, and why would the authorities do that if their intention is to arrest individuals? So it is not our SOP. Police, these are not also PDEA operations because if a police operation is conducted in a particular area, naamang yun may mga coordinations nga pagabuhaton. Nagkanayon si Makatangay nga andam unta sila mapalapdan ang pakisusi sa insidente sa Kugon Pardo apan sa pagsuway nilag duol sa mga biktima, wala na kini mapakita og kooperasyon ug nagdumili sa pagpadangat og formal nga kaso. Base sa ilang paghinabi sa kabanay sa reklamante nga adunay kanhing kalambigitan sa illegal nga drogas ang usa sa mga biktima nga giransak. Apan miawhag si Makatangay nga duna o wala may kalambigitan sa illegal nga drogas, mas maayo nga makig-alayon ang mga biktima aron masulbad ang krimen ug madakpan ang mga suspect. Now, we have already reached out to the family that if they have a suspect, we will assist them in the filing of a case. We have presented to them prospect no namo nga mga individuals who might have been involved no in that particular incident, but as of now they are not interested man to file a case. They are suddenly uncooperative. Samtang gikamusta balik sa My TV Cebu News Team ang duha ka senior citizens nga nabiktima sa pagpangransak sa Riverside sa Barangay Inayawan. Matod sa biktimang si alias Angel nga formal na nila nga gipablatter ang krimen sa Inayawan Police Station ni adtong Domingo, Pebrero 2. Samtang mas gipahugtan sab nila ang ilang seguridad sa panimalay. Gihingusgan sab ni Angel nga sukwahi sa Kugon Pardo nga kaso, wala sa ilaha ug ang iyahang mga anak ang nalambigit sa illegal nga drogas. Gipaglaka na mo kay basig balikan niya may diri mamba niya. Nakauna lagi kong dautan aning kong dito tangan na kong grounded nga operante oy. Ingon mag-imbestiga ra ko ang police station sa Inayawan wa pa man. Papa may iduulin sa amon, napaabot bitaw ko, ma'am. O nagpablatter man akong anak dito niya. Ang anak man ko ang prescription nga. Mangita ko no silang ebidensya. Yan sa mong ebidensya ani, ma'am. Mangidaman nilang among CCTV. Gisuwayan sa pagkuha sa My TV Cebu News Team ang update sa investigasyon gikan sa Inayawan Police Station apan sa pagkutlo ni ining balita, wala pa sila'y giluwatan nga pamahayag. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV Cebu.